Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyud po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Oy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pitsa 25 na. Buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutaran karon nga buntaga mga higala. Transportation Secretary Vince Dizon ni susi kagahapon sa Kalambuan sa Cebu Bus Rapid Transit Project. Target sa DOTR nga himuon na sa buwan sa Septembre ang test run sa package 1 sa BRT nga nigasto og dulan sa usa ka bilyon ka pesos alang sa 2.38 kilometers nga ruta gikan sa South Bus Terminal paingon sa Kapitolyo. Straight to the point. Subay ninis Governor Pamela Baricuatro uyon sa tinguha nga butangan og balik og istruktura alang sa CBRT at ubangan nga bahin sa Kapitolyo. Straight to the point. Bago namang gobernador sa butangan na ibalik mga kagalaan bida. Mura gito mga kaigsuunan tong BRT terminal o kanabitang gidimulish may galan na dugmok kini taon diha moto may galang kinaiya adtong Osaka to ana ni pahuway na mahigala dito sa Oak Ridge ha. Ang kanhi gobernador sa Subo nga si Gwen Garcia pagkagrabiha. Mura bitag bata ba nga wa makauyon sa enduaan niya nagwala gusto niyang gubuon indekin. Moto'y nakabatig-batasan ato niya. O katong niyang pagkabatig-batasan mo'y nakapildi niya. Mo'y pinakadakong faktor sa iyang kapildihan. Nasagol ang mga factors ba't kadto usagil mga kagalaan kay ang mga tao nagtanaw man ang sa maning klasiha wa na maging makabadlong niya. Mo na akong giingon og usik ang kwarta ba sa mga tao. Usik ang kwarta sa gobyerno. Laliman kag mga more or less 30 million na gasto adto. Pagsugod pa lang unta, klaro ana mga kagalaan nagod siya. Buntag og hapon mo report sa Kapitolyo nakasabot ko sa naay tuko din mga kagalaan og terminal. Saro naman wa niya badlo nga pagsugod pa lang nga wa pa untay gasto. Nya pagkahuman sa ding nauman-human na usa pa gipagguba mga kaigsunan unsang klasiha Straight to the point. Tuo mo gito siya mahigala ba nga bisag unsay pa iyang buhaton wa na gyud makapildi niya. Kay ang katapusang political figure mahigala sugbo mga Durano nga gikabangga sa mga Garcia wa magsilbi. Ibang kag Ace Durano gilubong mga sukid di paminaw atong panahon nga sila mo oy binangga ay pagka-gobernador. Kanya kanay pahinuon may gilas Pamela Baricuatro so kumpiyansa siya mga sukid di paminaw. Straight to the point. Ang huyo ato mo'y nagkalingkod sa Kapitolyo. Samtang sa pikas bahin mga kagalaan atong tagag pagtagad kay matod pa ni Baricuatro o kisang ibalik na kana
dili na mga dagkong dahon-dahon ang ibutang sa atop, no? Ang ibutang kung dili adunay mga bag-ong design nga ipahaom sa hulagway og disenyo sa Kapitolyo. Straight to the point. Samtang nitambong subsidy zone sa paglusad sa libreng sakay program pinagi sa modern jeep nga dunay ruta nga 01K o biyahe gikan sa terminal sa Park Mall, Mandawi painguna sa Aurelio o pabalik. Straight to the point. Samtang sa laing nga mga balita ni ana naaligri na ni mga kagilaan. Inspired mga kaigsunan sa bag-ulang na humang away ni Manny Pacquiao o ni Mario Barrios sa welterweight division dito mga higala sa Las Vegas, Nevada. Karon niya po itong version sa Pilipinas. Kay matod pa mahigala gidawat na, gidawat na mahigala ni General Nicolas Torre. Ngilngig ni mag-away ron. Torre versus Duterte. Sinumbagay, binukbukay. Matod pa mga kaigsunan, Torre versus Duterte charity boxing match kuno kini posibleng mahitabo human si PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Kining maong police PNP Chief mga higalan ni dawat sa hagit ni Davao City Acting Mayor Basti Duterte nga magsumbagay sila. Apan nisugyot si Torre nga mas maayong charity boxing match na lang. Ang ilang himuon sod sa 12 rounds of boxing. Og ang makuha ni ini mahigala nga premyo ihinabang sa mga nabiktima sa bagyo. Pagka-aligre ka de mga kaigsuuna, no? Ato lang ning bantayanan ha, og unsa ba ni madayon ba ni dili nya atong bantayanan basig mo deklarar ang mga referee mga kaigilag majority draw. Atong pagtagad karon may gala majority draw ni. Samtang sa Pikas Bahin DILG Secretary John Vic Remulla nangayo nagpasaylo. Mayo lang yun itaw. Nangayo pasaylo sa mga wa nakauyon sa iyang abangers nga pahibaw pagsuspenso sa klase ug trabaho sa mga buhatan sa gobyerno. Straight to the point. Abangers pa si John Vic. Sa Pikas Bahin ang atong pagpadayon sa paghisgot kini si Trump mga higala believe ko sa pagkamaayong negosyator. Kini si Trump ngilngig ni nga negosyator, di magpaalkansi unya na agyod sa kanunay mahigala sa advantage kanunay iniga sud sa negotiation. Si BBM pag adto mahigala sa Amerika dito sa White House, unsa man kang Trump mahigala Consuelo di Bubo. Gikan sa 20% iyang gipahangyo si BBM og 19%. Samay na lang, no? Pero ang US 0% lang ila. Kita imposahan ta may gilag 20% nga tariff. Pero naman na lang gipahangyo og 19%, nagkahangyo og 1%. Og human gipahangyo og 1%, ningon si Trump nga si Bongbong Marcos tough negotiator. Naon sa ning kalakiha ha? Ato ning tagaag pagtagad mahigala kinatong ngilngig nga negotiator nga si BBM. Ang iya mismong ate mahigala Amy Marcos ingon bida ka ng 1% murag mura mga ginansa ba'y tawag anak? Atong pagtagad rumutaga sa ato pamanaoban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ano man nga ni intra sa negotiating table si BBM mura man mahigalagwa siya sa position of strength. Ngano man, Nga mas may maginamusod ka sa pag-negotiate na nga lagi kay kwansan, no? Pero mura mag-upoy-upoy gyud unsa man ka? Wa ba kay gigunitan si Trump nga higala nga pang-blackmail ni BBM? Ang mga tao magduda lang yun. Labi na mahigala nga makakuyog dito sa Amerika ang First Lady mahigala nga si Lisa Marcos. Straight to the point. Ato sa mga higalang tagag-pagtagad ang kahimtang sa panahon kay kinini ang importante kayo og dako bang factor ning kahimtang sa panahon og madayon maning boxing ni Torre og di.
Karon na naman Domingo na gusto ng Tore ko no, kasamang kay. Medyo paminaw ko, madaghan ang mamalit ang nag-pay-per-view. Ang liman ka may galab, Mayor Basti Duterte versus Nicolas Torre. Mag-away may gala sa welterweight division. Pero medyo malangan-langan pag yun ni mga kaigalaan kay pagsabot sa kontrata lisod man ni dayong masabot kay unsa man ta adlaw Huwebes na god nya gustong Tore may gala karon naman kunong Domingo anha sa Araneta Coliseo. Alegriha kag matinuod no kasamang kay daghang gyud magpa-pay-per-view ani kay. O masabot mahigalang kontrata og ano, Clash of the Titans ni. Unya kinini ang boxing ni Nicolas Torre o kinini ang Basti mga higala Duterte. Medyo malangan-langan pa ni kay daghang sabutanan pa ni sa kontrata ani. Sa kontrata palandaan pagsabot-sabot murag lisod ng sabuton. Ay kinahanglan man ni mo demand baka si Torre or si Basti nga doon nagyoy rematch clause des contract ha. Butang na diha nga doon ay automatic rematch provision. 12 rounds of boxing with rematch, automatic rematch provision nga kung kinsay mga pilde, doon nag rematch nga himuon kay. Pero pa, malangan pa ni. Ang gustong Tore, karon naman Domingo dayon. Medyo, dili ni magsilbi ng kalakiha kay og Domingo dayon. Ang kontrata, lisod pa mang sabuton, kay tanawon pa man mga kaigalaan nga papirmahon, magpinirmahay yung tarong, nga og simbako kung sa mga pilde, kisa mga sunggo dayon niya, hindi sukmagay nga, way, kihaay og direct assault. Aling ba yung mga higala, no? Magsumbagay na karon onyag, bata-bata pa man si Kuan, kinini ang Basti Duterte, medyo na advantage. Unya si Torre mga higala, medyo 50 pilay edad ni Torre, 50 kapin. Inspired na gini siya ni Manny Pacquiao, kinis Torre. Kaya nahuna niya, gipilde ko ni Manny Pacquiao to si Kuan, Mario Barrios. Maguwang si Manny Pacquiao, 16 katuig ni Mario Barrios. Pero iyang gipilde. So muni nakapa... nakapadasig mahigala ni Nicolas Torre nga mo fight mahigala diri sa welterweight division. Ang kaligriha mga sukitig paminaw no nya umatan-aw ta ini mga kaigalaan malimot gyud ta nga gitagaan lang tag 1% nga pahangyo ni Trump. Medyo malingaw ta mahigala di na mahisgutan ang pagbisita ang BBM sa Amerika. 37 years old versus 55 years old. Kumbate. Pero kinahanglan pa ning mabutang dito sa kontrata, siguroon gani mga kaigalaan nga inigsumbagay na ron kinsay mga tumba diha, kinsay makuan diha kasamangke, kinini ang labi nang magkadugo na rin ha, dili dakpon ang kisay kuan ha, kay basin niya nga pasakaag direct assault. Unsa ning kalakihan aligri na mahinuon ni mga sukid tig paminaw ha. Sulti aligri ha. Makaingon ta mahigalag siguroon ko gyud nya makakuha gyud ta kuna sa Aida og kuan day si Inday Aida nga makakuha gyud tag pay-per-view ani.
Kaligriha may gala ang tail of the tape. Asa mo tong tail of the tape dong? Makita ko nung gamay dong. Kini ni ang kwan. Kani mo ni ang Clash of the Titans. Na say kwan? Tail of the tape, Ya makita na to. Ang tail of the tape unya ang mga sponsors po ni. Kwan lang po na to linyada lang po na to mapa-pay-per-view ta. O kini ni ang mananaw atong patanawon o kani unsa man ning ilang mga sponsors mga kuan man ayan lang na ikaw ng sponsors nila. Ari lang ta sa itong mga kuan kining atong G-Detox, kining atong mga kuan panyawan man ito sponsor. Duda ko may gala si International Boxing Judge sa Edward Ligas. Murag kamoy kuhaon nga mga judges siguro alang mas mayo nga walay majority draw nga mahitabo. Kaligriha mga sukit ng paminaw porbida. Naunsa na ning kalakiha o automatic rematch provision din nga kinsay kuan ikahuman dayon dunay rematch nga himuon kay 12 rounds of boxing may gusto ni Ture. Matud pa niya ana sa Araneta Coliseum dayon. Siya pa'y naghatag og oras mahigala alas 9 buntag mga sukit ng paminaw. Unsa man way undercard? Ato'y undercard na John Vic Remulla siguro. John Vic Remulla o si Pulong Duterte. Ito mga sukit ng paminaw bida naunsa na ng kalakiha mo ron tag nalingaw na hinuuntaan kalimot na kita nga ginakonsuelo di bubo si Marcos dito mahigalan Trump gitagaan mahigala og 1% nga pahangyo. So gikan sa 20% nga tariff gi-announce ni Trump mahigala 19% na lang unya iyang giingnan sa BBM nga maoy tough negotiator. Ato na i-check karon ato nga sports analyst ng International Boxing Judge kasama Edward Ligas. Para sa ito mga balita sa sports ni mga orasa kasama Edward, maing buntag. Mayong buntag kasamang kining atong balita sa sports gatod kanyo sa DTX 500. Nakuha kagabi ni Jisre Waminal ang WBA silver belt sa ilang away kagahapon kagabi ni Josué Pistolero Bastillada dito sa Barba Complex sa Toledo City. Sa first round ni pakita dayon og labok si Waminal no og diin nakuha niya ang first round unya ni extend pagyud og pipila ka segundo kay wala kay kabati ang referee nga nahumanade ang maong round sa sunod nga mga rounds. Klaro kaayo nga gidominar ni Waminal og ang kutob sa pagkatapos sa duwa midaog si Waminal kontra ni Bastillada sa score nga 77-75 ang duha ka judge samtang ang isa ka judge sa pabor ni Bastillada. Si Bastillada usa kini ka aktibo nga police officer ug usab ka professional boxer no. Maong daghan kay sab siya ga fans dito sa Toledo kay naa man siya na asahin dito apan nga gikulata siya ni Waminal ka sa kanhi ala boxer nga si Jisre Waminal di nakuha kini ang maong bakos og ang kampeonato sa common event midaog usab si John Sinok Jr. no kontra ni Eugene Nuynay sa first round lang knockout usa ka kusog nga kumo ang gibuhian ni Sinok no nga didto kini mitugpa sa baba sa atay ni Eugene Nuynay di nagpingit kini sa kasakit og midaog si Sinok no sa maong away si Sinok nagpabilin kini nga walay pilde unom kadaog og 5 ini ang gipaundang ang maong boxing extravaganza gi-promote kini sa Toledo City Government inabagan sa Big Yellow promotion ni Mr. CQ no diin
libre kini sa mga tumatan-aw ditong dapita ang maong promotions. Malipayon si Waminal nga nakakuha na siya og bakos, no? Diin ang kanhi ala stalwarts nga wala na paghunong sa promosyon sa ala, dito na tugpa kini sa nagkalain-laing promoter sa Mindanao apan ni balik diri sa Sugbo aron kuhaon ang WBA Silver Championship belt. Arita sa boxing ang gihuwat sa kadaghanan sa tibuok Pilipinas ang away nila ni Mayor Basti Duterte kontra ni PNP Chief Nicolas Torre. Di pa kini mahatagan og katinawan tungod kay unsa man ang ilang awayan. Una, nan title ba kini o nan title ang gusto ni Torre 12 rounds ba? 12 rounds iyang gusto. Unya Mamo tigingon niya kasama ang Edward nga 12 rounds iyang gusto. 12 rounds say nang kag 12 rounds kasamang kada round kasamang kung lalaki ang baksidor tag 3 minutes na kada round. Sus pastilan. Pastilan na. Unsa may tawag aning ilahang kuan kanang weight division. Ang weight kana unsa may ilang weight division kuan ba sila tawgon ba nato light heavyweight o welterweight ang ilang division unya catchweight ba sila kay medyo dako man si Basti, di ba? So kumadayon ni gitaw pagatawgon ni youth versus experience kasamangkian. Kay batan-on man niya edad-edaran. So dagay mananaw ini tan-aw nako no murag inilog kaayo si Basti Duterte tungod kay gawas nga batan-on unya nakakita ko nag-punchmate man siya. Wala to mahibaw kung basig praktisado po ni si Torre. Nakaibaw kay iya kung gidawat ang maong hagit kasamangkin no nga. Di ko sa kumpiyansa sa gini siya kay wag siya magduwa-duwa gihagit gudayn ay gidawat gudayn niya. Siguro kung pinusilay murag bintaha siya gamay pero sa boxing ang physical manggod niya makita nato dako man tuglawa si Basti unya praktisado pero takaybaw ba si sekretor ni nagpractice po si Torre, di ba? Basta na pag humaniyag dawat sa hagit gapon na-practice din siya. Nag-practice pila lang kaadlaw kasamang kin. Siya iniingon nga karong Domingo 9 o'clock sa Araneta Coliseum. Atak dago din siya kuan siya di na magdugay-dugay. Pwede karong Domingo. Ismo ko muna sa gamidya. Kung muto nga ba siya dito sa Smart Araneta Coliseum. Bisan kung dili pagkatawag guni nga Trillia in Manila to kasamang ken kung madayon kay na ang katong kuan na man Trillia in Manila katungwan katong kang Muhammad Ali o kang Joe Frazier. So kini mahitabo niyas kang daghan na kang pwede pa ni ipi-preview kasamang ken no o gikuan ni isaw ani nagtrending ni sa Pilipinas ang maong hagit o pagdawat ni kuan ni PNP Chief Nicolas Torre pero ang edad lagi 55 anyo si Torre unya 37 anyo si Basti Duterte no pero kasi di man maklaro gud nato unsa gini weight division ani no kay unang-una ang edad ang gidakon puro man mismatch tago na lang tingali nito free for all. Pwede free for all tapos ang gloves pag yun kasamang ken unsa man gloves ilang sulobon 14 ounce ba kanang sa mga sparring 14 ounce or kanang 10 ounce baka or kadtog yung sa panga world title fight nga 8 ounce kasamang kin nga murag gitabunan lang gamay ang imong knuckles ba nga kusog kaayo so unsa may ilang gamiton nga gloves no unya kung 12 rounds ba tag 3 minutes ba o tag 2 minutes para sa mga babae nga mga fight so di biya lalim ng boxing kanang 3 minutes sus Ginoo ko kapuya ana no tapos kung di basta-basta nga stamina ang imong gikinahanglan kay basig pero tan-aw nako basig confident man siya nga didawat sa maong hagit posible naa ni siya sikreto pud nga nag-train siguro na kung walay lingaw si Torre kasamang ken no ari kuan kay kuan andam gyud tingali siya kay wag siya duwa-duwa pwede man sa moingon nga sige pero mga kuan lang sunod duha ka buwan lang sa tagay lang kog duha ka buwan di ba o tagay kog duha ka buwan tapos na may boxing promotion kita mo special attraction di ba at ang isa kay para di na ta mahasol sa binyo tapos maoning atong kuan ang proceeds ini ato ning ihatag sa biktima sa bagyong Krising di ba so mo na mahitabo kuan na ba Bernis na ra ba og makasama ang Edward
Tulungan ka adlaw. Tapos Grabe, Bernis ha, oh. Bernis na mo niya pagkasabado magwiin na kasamang ken. Tinood. Wa pa mata magwag unsa mang timbang nga ilang awayan. 147 pounds ba, 154, 168 pounds ana gani. Wa pa gina to makuan ang catch weight ini ba kay medyo dako man kayo si kuan si Basti, si no? Basti, oh. Tanaw na ko matay kung matinuod ba unya susi Tori kung maigo ba. So inilog kay si Basti daghan kay nga ang among tinki dawato na mo ang 100,000 dawato nila ang tinki ana ba grabe nga lugro no. Na magalito i-post kasama Edward Botinood bagato di ba kato hinimo-himo lampod nga na may nga dito nga Luis Chavez Singson ang iya ko nung posta 30 million. 30 million. Nakuha na. Pero, what na kayo ba? Kung sa sikretong Tori. Di ba? Di po ta kumpiyansaan. Wala ta kayo ba nga inig humag opisinang Tori at silang balay na siya kaugalingong gym. O na siya pagsimba. Di ba? O na siya mga special trainer coach ba nga ato lang sa balay gani magsisyon. What na kayo ba anak po. Di ba? Labi na kay pinpira police ra ba ni? Kasi karang mga police iguman na nalag duty mag-gym man na. Tapos ningon ba siya nga kadto mga dagkog tiyan nga pulis iyang i-kick out, di ba? So, posible nga physically fit pud ni si Tori bisan idara ni kasamang kiyan. Kay wa man siya kuan may duha-duha nga pagdawat. Way duha-duha nga pagdawat ba og nag kining maong boxing nga balita nag-una ni sa mga major kuan, mga major kanang kanang media network sa Pilipinas kasamang ken no. Tinori gakuan ko dayto gapon ga-trending dayon. Ga-trending dayon tapos ang usa lang kuno ang muripiri kuno mao kuno si kuan Comelec chairman George Erwin Garcia kasamang ken. Aron kuno klaro kinsay mo daog. Pero usay makaingon ta ba ini nga klase nga kuan gani nga mga issue usay mangingon makatawa ang mga Pinoy kay nakalimtan nila ang presyo sa karning baboy niya ang baha sus Ginoo ko no kanang kadagag ati manunon ba pero maayo sa ni kung matinuod bo no kung matinuod pero tan-aw nako lisod oy kuyog madisgrasya kasamang ken dili ni ka binuangan ning boxing kasamang ken no daggang kaing namatay siguro bisan gani og dako pa nga gloves ang ilang gamiton bisag dako pa nga gloves 14 ounce pero wa gyapon ay siguro labi na kung idara na parang tourists Ginoo maigo ang ulo ana kasamang ken ba so lisod kayo so Tinori lapad kay tanaw na nabitay gi-flash kasabang names diri nga kanang picture kasabang Edward Clash of the Titan. I don't think so ikuan i-sanctionist the games and amusements board kasamang ken o sa GAB no. I don't think so ilaning i-sanction ini nga fight kay delikado man no kanang delikado ni Tinori madisgrasya labi na ang idad-idaran kasamang ken siguro si kanang Basti pero si Tori bisan ta ang idad-idaran kung maigo nag-isa ka kumo si Tori unyag mapapangig sus Ginoo ko unsaon na lang di ba among gitanaw diri kini na story nagidanig 55 years old niya 37 pod si Mayor Basti 55 na si Tori tas 37 na si Basti so dako kapila ang agwat ana that's 18 years old ang ilang agwat tama ba 18 years old o 22 years old ang ilang 18 no 18 murag 18 akong tadawon be 18 years old ang ilang kanang age difference di ba so grabe kay na may untag Manny Pacquiao si Tori nga bisag kanang 46 years old kumbati paingon sa 12 rounds mo nay kuan diha kuyaw no so I don't so 18 years old ang gap, di ba? 18, no? 18 ka anyos din. Apo, ni comment din kasama ng Arnold, kasama ng Edward, yung diri. Kuan din ng duwa, Agila versus Quacknet. Pwede kayo. Agila versus Quacknet. Agila versus Quago. Gikuan na sa kuan. Itungod sa prominence ba sa, ang duwa ba, prominence ka ng Mayor Ogat, CPNP, mo lang gikuha gyud sa mga media ang maong ko ang maong isyu kasamang ken no? Pero napabagkaigo nga panahon nga Bernis naman gudugma mo lagi Bernis na ugma tas pagkasabado uwiin na kasamang ken uwiin na no uwiin na tog mga niingon to
atagitag kuan kanang 60 days. Kana, tapos atong ikuan na maghimo tag ng preparasyon para ini. Unya catch weight man ni atong awayan, di ba? Catch weight na to ta. Naagid na, catch weight niya ang atong gloves mao ni sa referee ana. So tanan para maklaro ba. I don't think so nga less than a week wa pay us kasiman na mahitabo din ang boxing sama anang agi propose ni Toro. Lisod kayo no. Sila ka Bernes na ugma. Siguro ugma magpreskon sila pagka Sabado kung anak kanang wiin usaon na lang intahon. Lisod na di na basta kita nga pila na tagatuig sa sobras duha ka dekada sa boxing. La dili dali ang dili sayon ang preparasyon kasamangkehan. Ug labi na ini nga ang catch weight lang daan katong imong giingon unsa may tinuod nga catch weight nga ilang awayan, di ba? Lagi, gawas tingali kay ang nagsugip sa gudani nga boxing match na lang kay masayon pa si kuan man si General Torre kay ang gusto ta ni kuan ni Basti sumbagay man gid to. So kanang wagi putos. Why mga lagda ba? Sa kuan lang sa una lang matumba. Kuya to kanang Berhan lang gid walay gloves siguro ang gusto. Pero si Torren ingon siya nga boxing. So siguro boxing lang yun ko na boxing. Kay tanaw tingali niya para doon na yung mga lagda ka klaro. Kung no holds bar kuya basig malambas si Torre kasamangken no. Mas kuya tong fist fight lang yun. Bisan pag boxing grabe ano kung basing watakay bo lagi basig secretly nagkuan po ni si Torre nag-trainee ba no? Basig di ba ka basig nakalitan lang to siya niya murag ka na bang garbo sad bitaw kasama no. PNP chief ko niya ako ning suklan. Posible po, di ba? Misakay siya din diha ba? Murag emosyon niya ba? Emosyon gani. Ang nagtukmod niya nga yang dawaton gani ang iyang emosyon ba tungod kay PNP chief gugol tas day usa ka mayor magsigigagit nako. So ako pero dili mayo. So kung matinuod na masugamak ka, lisura na oy. Kay ba ko nga dili na isanction sa games and amusement board kasamang ken kaya wa pod siguro ring physician nga mo kuan didto mo volunteer kay musipyat pa lang. Pala mahitabo so tantangan kas lisensya no. Pero kuan kanang nakausan ni sa mga dakong isyu nga intawon ang kalisod sa ubang mga sa atong mga igsoong Pilipino nahupay-hupayan tungod sa kanang sa isyu kasamangkean. Arita sa mo gyud arita sa basketball buhi pa ang paglaom sa talk and text nga makakuha sa ilang Grand Slam nga target karon nga tuig tungod kay ilang gipildi sa game 5 ang San Miguel Bear sa score nga 86-78 si Brandon Ganuelas Roser mo inango sa opensa sa TNT pinaagi sa iya nga 18 puntos maayo kayo nakadipinsa ang talk and text mao nga low output or low scoring ang mao nga ball game og mipabura kanila so karo ugmang adlaw mao ang game 6 og posible kung mudaog yapon sila maka-force kini alang sa do or die game no sa Domingo alang sa game 7. Kini atong balita sa sports gihatod kanyo sa DTX 500. Pwede ba ang edad-edaran mahimong mabatan-on? Mag DTX 500, ang DTX 500 adunay superior antioxidants nga mao'y nagprotekta sa mga selula, apil na ang mga nadaot ng mga skin cells o gipagrabe kini sa pollution, UV rays, pag-inom sa mga alak nga makahubog og pagpanigarilyo. Ang excessive accumulation sa free radicals mo resulta kini sa oxidative stress. Kini makit-an sa mga wrinkles ug folds sa panit. Mutumaw ang mga dark spots ug uban pa mga sinyalis samtang magkaedad. Ang DTX 500 kampiyon sa proteksyon nga adunay 1.3 million ORAC units sa antioxidants. Epektibo kining pangontra sa free radicals ug oxidation. Sa DTX 500 atong panit mabatan-on, internal organ limpyuhon og ayuhon. Ang DTX 500 nindot usab sa diabetes, fatty liver disease, cardiovascular disease, high blood pressure, sakit sa mata, sama sa glaucoma ug cataract, kidney, gallstones formation, hyperacidity, insomnia, acute pancreatitis o GERD. Unsa pay imong gipaabot, mag DTX 500 matag adlaw, aprobado sa mga eksperto og sekreto sa mga gwapo. Kasama mo sa paugnat sa kusog, Radyoman Edward de la Serna Ligas, DYHP. Tatak! Amen.
Salamat kay kasama Edward Liga sa atong balita sa sports. May kompleto sa atong mga balita usab nini mga oras. Straight to the point. Ato ning tiwasog hisgot ning dugang mga issues ka mga higala kini kang ang nahitabo dito sa Amerika makigalaan ni BBM o Donald Trump. Ang kining kaso ni First Lady Liza Marcos o ginsab kining boxing mahigala ni Tory og ni Basti. Unsay suggestion nimo kay murag si daghang kay mananaw si First Lady mo round girl. Or si Kuan lang. Mas daghang mananaw kung ang asawa ni Kuan, asawa ni Martin Romualdez, si Yeda Romualdez mo himong round girl kay. Atis way boring ba kiba? Lagi talaga katawa mga sukid tig paminaw porbida. Magboxing si Tory mahigala kini paukyab man gini ba? Boxing mga kaigalaan paukyab pag-abot sa Domingo maingon, di lang madayon kay na may bagyong imong. Niingon si Attorney General Abidra nga ang maayo nga announcer si Auntie Claire. Pwede po Attorney Jan Kagulada nga sa Auntie Claire po himuon po nga usa sa mga round girl. Askang alegriha ka no? Daghang gibanan out tingali og round girl si Auntie Claire. Ikaw kay tan-aw ka kay? Ikaw Attorney Paul Ligorio, unsa man ka? Hinoon og si Yeda Romualdez kana og mo'y round girl medyo big time ning dagana. Kay og si First Lady Marcos mo'y imong himuon round girl. Og si Auntie Claire ba sige mahalin ang kuan ticket. Kadto ra bang boxing mahigalang Manny Pacquiao Mayweather ning adto gyud ko sa Amerika do. Bida pag announce mahigala nga madayon gyud boxing ni Mayweather Pacquiao, hurot na yung tickets paspasa nya karon gidawat man ni Tory. Paminaw ko magsugod na siguro og imprintag ticket ron dayon. Sa man to katinood, David Singson ingon man nga mapusta siya, Pero tan-aw ko lugro ang mahitabo ini. Si Tijes ba kay si Tijes or murag lugro siguro ni. Si Baste orthodox ni. Unya kini si Kuan. Kung bati man orthodox mas Baste. Unya kini si Tory Southpaw man. Kaligri ka no atong pagtagad mga sukid tig paminaw. Ang problema ani kung si Bongbong Marcos mo support ani Miguel Lamin, sige suportaran tala ng boxing ni Tory para makalimot sila sa atong biyahe sa Amerika. Medyo alanganin gito ito nakuha dito ang kwan. Ang Amerika may gala 0 ang tariff. Ang Pilipinas naka-konsuelo di bubog yun. Lagi kan sa 20%, naka 19%. Wapo hangyo aditog maayo hangyo lobo. Gitagaan may gigikan sa 20% ginan o sige 19% gipahangyo 1%. Unya giingnan mga higala nga tough negotiator. Ini Trump no. Yan si Trump wagi question nga tough negotiator gyud ni. Ngilngi nga businessman gyud ni. Kana mga Trump Towers sa day ngilngi kini Trump may ni mo dag negotiation kini businessman mo negotiate ni. Ang hangyo lobo anib katungaon kay hangyo labaw pas katunga. Kanya mo ingon dayon nga sige mag-abot lang tas tunga. Parehal ko na may galag, mapalit ka, mapalit ng pila man ng usa ka buk saging. 20 pesos na. Hindi ka mahal gud. Hindi ba 5 pesos? Pinaanak pa kunuhay kasama nga. Di madag 5 pesos. Sige, abot lang ta sa Jess. Pila man kay gihangyo ni BBM na nganong nag-abot pa sa 19.
pila may hangyo, pila may offer mo, na offer, counter offer, pila may nahitabo, pila may counter offer. Ngano man dito man nag-abot man mahigala sa 19%. Attorney Daryl Dilera, may buntag ni mo diha. Liman ka nagip, naay, gikan sa 20%, o sige, murabag, ulog-ulog ba, murabag ka ng Consuelo de Bobo ba, nakahangyo yun yung tawag gamay. O, 19%. Nya, pahawan, pagkapinag-istorya, mga higala nga, tough negotiator. Askang ahaka. Maingon na mahigala nga, ikuha na lang. Ipadayan na lang ng boxing din ha, total. Pero ayuhon lang gini usa mga higala, malangan man gini kay karong adlaw sa man. Huwebes sa gutaron, ugma Biyernes na, nya magwiin mahigala Sabado. Nya maingon nya di madayon ang wiin kay naay bagyong imong. Ang kontrata, malangan pa magkita ining kontrata unsa pag plastada ni. Kay kinahanglan man butangan ni og rematch clause diha. Unya sunod, ikontrata ginaklaro diha ibutang sa mga provisions nga panalitan og unyag mahinaykan mahigalag unyag kulatahan story panalitan kay ang kabatan-on ra ba ni Basti mahigala medyo ko nya marag praktisado ra ba pod. Nya karon og ipadakop si Basti mingon nga ay padatal sa ICC. Ipadata sa ICC, kaso direct assault. Pag-aligri ka, no? So, sa buton nga nagmaayo niya, kay basin niya bag PNP chief ko na. Eksumbagay o mapildi panalitan sa Basti, butang ta lang. Away, problema. Pero ingon nga, black eye may story, maigong ang papangig tumba. Mumando sa mga tao nga, dakpon, direct assault. Ipada sa ICC. Hasta kakatawanan. Unsa ni Attorney John Cagulada ang ilugan nga bakos magpahimo daan sa kwan makaya po magpahimo sa Mantaring. Naunsa na ning kalakiha malimot gyud ta ini mga higala sa kagutom, malimot ang mga tao sa baha, malimot na mahigala sa proyekto pagpugong sa baha. Dili lang kita sa entertainment ining kalakiha ron. Naunsa na ning kalakiha mga sukitig paminaw. Atong isgutan po ni kay naitay mga reklamo sa din sa ato. Ang doon na reklamo sa Karkar Hospital mga higala. Kay doon na may na disgusya in town aning kalakiha ron. Yawa matabang dito mga kaigsunan matod pa. Sige lang, unyang totoo atong tagaag pagtagad mga kahigalaan. Kini mong isyo pero ato unsa man ni hagit ni Basti daydong. Ano na hitabo man ning nanay, be ato lang balikan nga may i-play ko no be unsa ning paghagit ni Basti ngano natandog man sa Dangarbo ining kuan ining turi. Ipabati sa kuno to gamay be. Asa man to names. Haman tong hagit ni Basti. Sige kuno, kuan ako no. Kay wa man ta kasabot sa kayo na inspired ni si Turi kay imagine ka kadto si Mario Barrios versus Manny Pacquiao. Si Barrios baya 30 years old, si Pacquiao 46 years old. So masabot nato nga duna mga higalay maguwang si kinini ang Pacquiao og 16 years, no? 16 years. Pero kaning kang Turi mahigala og kang Basti, ipalabuan niya gamay si Pacquiao pagyud, Kay maguwang man si Kwan. Si Turi mahigala kay 37 si Basti, si Turi 55 sa to pa maguwang og 18 years, So masabot na to mga kagalaan nga medyo kuan gyud. Kini ang mas iyang palabuan si Manny Pacquiao. Sabi
ato ko nung pagtagad ko na be. Asa man to dong be? Unsa man ni paghagitang basti din eh? Atong review ko na kani? Kani? Abay sige. Kasi matapang ka lang naman, we have the position pero masuntukan tayo. Karasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, we have the position pero masuntukan tayo. Alam ko makaya, Rita. Amo the name. Ganun lang. Suntukan tayo. But you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang. And nagmamatalinuhan ka lang, yan ang talaga ginagawa mo. May 3 response ka, may nakaabang na dyan. Nakita ka talaga ng media. Kawawa ka naman. Gusto mo karasin ako? Mama na ni. Sumo ni ang hagit ni Basti. Nya haman ang tubag ni Tore be. Natandog pong karbon Tore. Asa tong tubag Tore be. Ato paminawon ko no. Kani mo ni. Mga kababayan natin, tama. Maraming mga kababayan natin ngayon ang nangangailangan ng tulong na naapektuhan naapektuhan ng bagyo at baha. So maybe this is a very good time para sa isang charity boxing match. We can do it on Sunday sa Araneta. Actually pwede. Seriously, it's okay. Maganda yung pang charity, at least makatulong kami ni Mayor Baste sa ating mga kababayan na salanta. Ang proceeds nung kung ano man ang, sigurado maraming manonood dyan eh. So we can do a charity boxing match. Boxing ba? 12 rounds in Araneta Coliseum. In this coming Sunday, pwede. Uy, tamang-tama. Maraming mga kababayan natin ngayon ang nangangailangan ng tulong na gamay na dong. Free sa dong. Ang iyang pulis niyo sa likod, brag kuwang sa pagtuo. Basti, mahigala panalitag madayon yung boxing. Nago ni Binjans yung mahigala. Suko ko ni kayo kap. Ikaw yung dakop sa kong papa ha. Karon ko latahon giti karon. Story mga higala. Taka sabot sa doy. Kaya basin dayo praktisado sa ni. PNP chief god. Or natandog lang po siya ba panalitan mahigala. Kaya kanagong dako kag posisyon. PNP chief niya. Hagit-hagiton ka. Mura po og kwansat. Kasi natandog ang garbo niya. Kaya kini kon man eh. Press kon man eh. Tanawa. Kisa ka rin yung pulis nga kung day. Kana na sa likod ho kalalaki, no? Kining usa si Brigadier General Jane Fajardo, ang babae nga kwan. Murag kung nabalaka siya pag sulting Tore. Murag ko ang pagtuo to usag pulis na sa likod niya nga. Kining tulo ka pulis gyud, apil si Jane Fajardo. General Jane Fajardo, mo man iya badi-badi gyud. Medyo ni tan-aw niya oy. Sasabi balik ko no dong may usay sulting Tore dong. Sa ingi pangutana dong. Sige, play ko no dong. Tama. Maraming mga kababayan natin ngayon ang nangangailangan ng tulong na naapektuhan ng bagyo at baha. So maybe this is a very good time para sa isang charity boxing match. We can do it on Sunday sa Araneta. Actually pwede. Seriously. It's okay. Maganda yung pang charity, at least makatulong kami ni Mayor Baste sa ating mga kababayan na salanta. Ang proceeds nung kung ano man ang, sigurado maraming manonood dyan eh. So we can do a charity boxing match, maybe 12 rounds in Araneta Coliseum. In this coming Sunday, pwede. Sige. Tama. Sige, freeze ha. Kini og panalitan unsa galing ni. Mao, masakag mo withdraw ka ni kalakihan nga ni dawat na ka. May ni butyag diri mahigala ang 1,000 pustang basti makadaog lag 100. Grabe sa nga logro oy. Si TJS tingali, si TJS manadara siguro. Mo man ta kasabot basi story praktisado sad ni. Kay di man kumutuog ni kakita sa away ni Pacquiao atong kwan jud. Ato milabay Domingo. So nakakita gid ni siya, na inspired ni siya nga pwede man di ay nga bisan pa og taas na tagpangidaron ni ining nani nga contact sports pwede ra. Kay man ni Pacquiao bitaw 16 years old. Ang iyang pagkamaguwang, batok mahigala ni Mario Barrios. Pero kulata man niya si Mario Barrios. So, kini iyang palabuan sa Manny Pacquiao nga, maguwang siya og 16 years. Si Basti maguwang og 18 years, manghigala, o si Tore maguwang og 18 years si Basti. So, kumbati ra. Basta, ang importante lang yun, appeals kontrata dito nga, why dili pusasan ay kahuman kaya basig mamusas ay padas ay sisi. Ni apil ang pus kontrata dito nga way pa kay dunggan. Kay
paghuman na ba ini sa man practice si Tore dili siya mo pakita sa iyang training. Ay nag-training naman ko no. Pero si Basti nagpakita man asam tong training ni Basti. I-play ko no dumi. Practice yung boxing nani si audio dong. Ning iyang kuan ni Basti. Pasti praktisado kani oh. Praktisado ni si Basti sa day. Be nai si audio dong wa. Oh. Kung kamamao sa manugbag si Basti day no. Welterweight division na ka na eh. Oh. Kuan man. Kuan lang yun. Boxing lang yun niya. Kuan niya. Dili kickboxing ha. Boxing lang yun niya klaro. Oh. Niya way pakay dunggan. Saan man nilon, ipa-follow up ni sa reporter nito sa Manila nga, o nya saan naman, ha? Ikaw ng kontrata na yun para makakuha na. Asa ba? O, mani? O. Kuan niya, practice niya, training niya, kuan. Nag-training na Basti na yun pagkahuman o kuan. Pagdawat ni Torres sa iyang hagit. Pero porbida no og ibutang talang madayon ning mong boxing unya basig unsa man nganong confident man kay story. Malagmit ka kay nga himuong ang mga judges ibutang si Kuan Gibo Teodoro, si Eduardo Anyo o si John Vic Remulla. Askang alegriha ka no. Yeah.